gihan niyo ang tanan sa papanglingkod. Mayong buntag, karatang tanan. Tubigon usab o panahon nga maghatag ta o pasalamat sa atong buhing Dios sa mga grasya panalangin nga ato nadawa ining entero siman. Ang atong tema karon sa giyon ko kaganina o gibasa ko kaganina, zeal for the Father's house, ang pagtinguha alang sa balay samahan. So sa matag usa kanato, ano tay mga pagtinguha sa atong kinabuhi. Una sa tanan, diha sa atong panimalay. Nga nagtinguha ta ang atong panimalay mahimong hapsay, mahimong magmalipayon ang entero sakop sa pamilya. Sumuna ang ideal na pananawon sa usa ka magtiayon bisan pamanggani sa ilang pagkabatan-on sa wakana ninyo. Muna gitinguha sa matag usa na makabaton og pamilya nga kini ang anaa sa kalipay magmauswagon. Sa muna ang tinguha sa matag usa. Sa magtiayon sa kung nanay pamilya, ano na po tinguha para sa mga anak nga ang mga ginikanan nalingkamot ng taon pag trabaho para lang makaeskwela ang mga anak. So muna ang panglantaw sa ginikanan nga mahimong magmalampuson kanunay ang ilang anak. Kaya ang lantaw sa ginikanan mao ang kalampusan sa iyang mga anak. Muna ang kalipay sa mga ginikanan o sa pamilya o diya sa komunidad. Ano tayo gitinguha sa atong komunidad gikan sa pamilya ngadto sa atong komunidad. Nga atong komunidad mahimong sumbanan. Kung ang pamilya, tanang pamilya diha sa komunidad mayong relasyon, mayong atmosphere, environment ang atong komunidad. So ang tanan nagagikan gyud sa pamilya. Kung ang pamilya kini ang nagkahiusa, nagsinabtanay, adunay harmonious na relationship ang matag usa, mo reflects po na sa atong gitawag nga komunidad. Sa mo na ang tinguha sa usa-usa sa atong komunidad. Pero labos sa tanan, aduna kitay pagtinguha sa mga butang espirituhanon. So katong giisgutan lang pagtinguha sa panimalay, sa mga anak o sa komunidad, usa lang kato ka pakapin kung kita dunay pagtinguha sa mga espirituhanong mga butang. Kung atong unahon ang pagpangita ang gingharian sa Dios nga mo'y sentro sa atong kinabuhi. Makita nato na diya sa Matthew 6:33. Ngayon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. So muna ang pasalig sa Ginoo na kung atong tumanon ang iyang gisugo, kung atong tumanon ang iyang kabubuton, dili ta mahigawat sa atong tagsa-tagsa sa kinabuhi. So atong maangkon ang mga gisaad sa Ginoo. So espirituhanong mga butang, unsa maning espirituhanong mga butang? Nangay natong kabuton o tinguhaon sa atong kinabuhi. So sa atong first reading diha sa Exodus 20 verse 1 to 17, naghisgot kini mahitungod sa napulong kasugo sa Dios na mao yang gihatag kang Moses dito sa Mount Sinai. So ni napulong kasugo murag makaingon ta nga lisod ang pagtuman nini. Lisod kayo i-aplikar sa atong kaugalingon. Tungod kay anaa man ta sa kalibutan, puno ta sa mga tentasyon,
Pero kung ang atong pagkinabuhi o yun kanunay sa kabubuton sa Dios magpagiya ta sa Balang Espiritu Santo, dili mahimong lisod ang pagtuman ining napulo kasugo. O sa panahon ni Kristo ang napulo kasugo yan ingis summarize sa duha na lang. Ingon nga, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the greatest commandment and the most important commandment. And the second one is, the most important is, love your neighbor as yourselves. So, mao ni ang kini ang summary of the law nga kinahanglan nga mabutunan sa Kristohanon. Muning gitawag nga mga kining espirituhanong mga butang nga kinahanglan mabatunan nato isip mga sumusunod ni Kristo. So, sa atong pagkinabuhi matag adlaw, dili malikayan nga makahula-hula ta og mga pamaagi ng atong kagalingon. Ginaugalingon ang pamaagi. Usahay malimtan nato ang pamaagi sa Ginoo o pinagi sa pagduol kanato diha panahon sa Domingo. Atong ma-renew, atong ma-reconcile ang mga huna-huna nga dili iya sa Ginoo. These commandments of God are hard to follow, pero pinagi sa ihong sa Ginoo, pinagi sa atong pakigrelasyon sa Ginoo, bisan pa man sa mga usahay wala ta sa pasig. So sa kanunay kinahanglan atong hunahunaon kanunay nga ang Dios uban kanato, nga kung ang Dios uban kanato dili pud ta magpatuyan na lang po sa itong kagalingon kay uban man ang Ginoo nato. So nadunit maminaw ta sa conviction sa Holy Spirit sa itong kasing-kasing. So kung na ang Espiritu sa Ginoo makabuhat ta sa kabubuton sa Dios nga malipayon, makabuhat ta sa iyang mga sugo nga malipayon, dili kay napupusan ta sa paghimo niini tungod kay kung nga si Kristo sa itong kinabuhi, maghabit na siya o makabaton kita o satisfaction sa atong kinabuhi. Kaya kung wala gitawag sa aling palipunan so na walang kakakusang pangailangan. So, why satisfaction? So, muna nga pagkita ni Kristo na ay satisfaction. Okay, if we allow the grace of God in our lives, we live, or the Spirit of God dwells in our lives, we can see wondrous things happen in our lives. In spite of many circumstances, hardship, and challenges na mabot sa ato. So, ang kinabuhing Kristohanon, dili kini paiskisi, dili pa relax. So, kinahanglan equip ta kanunay sa atong tagsa-tagsa kinabuhi para dili ta prone sa atake sa atong kontra. So being the followers of Christ is not easy, but it is fulfilling. So dili siya sayon, pero ano lang tayo kalipay sa pagbuhat sa iyang mga buluhaton. Kalipay nga dili nato masinati sa kalibutan. Lasting ang kalipay, dili kay pangkaron. Di pala sila mag-inom nga lipay karon. Oh, grabe nga bahag-hag katawa, gamay istorya daghang katawa. Pero pagkahuman, balik sa nandan. Ang problema naragyapon. So muna ang diferensya kung naka sa presensya sa Diyos o diha sa presensya sa kalibutan. But even if we hear the word, ang importante sa itong kasing-kasing nga aduna tay kasing-kasing nga abli kanunay. Dili ka nang kasing-kasing nga ikaw ra kanunay ang sakto. Because even if we hear the word of God,
every Sunday, or twice a week, or every day, and we will open our hearts towards it, then we will never experience the miracles of God. Dili kita to masinati ang milagro sa Ginoo kung dili ta maminaw o atong iabihan ang kasing-kasing diya sa mga pulong atong nabati sa matagtigom nato dinhi sa atong iglesia. So kinahanglan nga magsusi ta sa atong kagalingon kanunay. Tungod kini ang atong tamdag isip mga Kristohanon atong habit o kinaiya nato nga magsusi ta kanunay sa atong kagalingon. Kaya na mga butang nga murag imposible sa atong kinabuhi. Labi na kanang may mga problema nga murag may nga wala kini kasulbaran. Labi na kung imong gipin na dito nga murag ang kalibutan ni datog na nimo, o datog na nato. Nga mura og mo desisyon ka lang nga may panlang kay mawala sa kalibutan. So nagyapoy pa maagi ang Ginoo nga masulbad ang tanan. Pero it takes time. Pero sa kanunay ang Ginoo nagdantaw gihapon sa atong kayuhan. Mitas ka na ata nini nga lawas ni Kristo atong lubos-lubusan ang atong pag-ila sa atong Ginoo. O makigirelasyon ta kaniya sa tinuray gayon bisan unsa pa mapagsulay nga mabot sa atong kinabuhi. So usahay na mong ipagsulay nga itugod sa Ginoo to test us. Sulay nato nga kung asa gitama ng atong pagsalig sa Ginoo. Kining pagsulay kanunay natong mabati sa atong sa mga Kristohanon nga dili rata makaingon nga dali rata makaingon nga sa mga tao nga nagkalisod nga pagsulay ra na brad testing ra nimo. Pero kita nga nasa naniya ng kahintang nga gisulayan, makaingon ta nga dili ingon nili kadali nga masabtan nato nga pagsulayan na kay ikaw ba mismo naka-experience kung sakit kapait kung nata sa pagsulay. So nakingon kayo na usahay makadesisyon na nga mo doon na ta sa Ginoo, mo abroad na lang ta. So example ni kay masakit labi na masakit nga way kwarta, problema bayad sa ospital, pampres tambal. So wala tayo lain ka ng pan, wala kaya pulong sa Ginoo. O kaya sa atong mga balay runon sa tubig, suga, muna problema po nga dili man pagsulay kay muna mo ginangatuan ang atong responsibilidad na gina nato. Pero tungod sa mga sirkumstansya nga niabot, so muna nga magka-problema ta sa mga ingon-ani nga sitwasyon. Ug labi na gid sa mga balay ron sa utang. Muni ang butang nga dili maayo pero sugdan man. So muna nga consequence sa atong ibuhat. Pero Ginoo sa kanunay manggiloy-on gyapon. Bisan bunga sa atong mga buhat sa kanunay ang Ginoo manggiloy-on kung mo balik ta kaniya. So kinahanglan nga mag-mature ta nini isip mga Kristohanon. So mutubo ta nga mga overcomer sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. So in our second reading, it talks about the Jews that wants miracles for proof and Greeks looks for wisdom. Ang mga Hudyo na nagkinahanglan sa mga milagro agi pagbabatuon o ang mga Grigo nangita sa kaalam. Di sa ilang giwali ay tungod kang Kristo
nabilad sa krus, dili kini madawat sa mga Hudiyo ug binuang kini alang sa mga dili Hudiyo. In verse 14 in our second reading, 1 Corinthians 1, 24, I mean, 24. Apan alang nga itong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o Grigo, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Sa ato karon isip mga Kristohanon mao mausab ang atong gituohan may tungod kang Kristo. Sa ato karon dinhi mausab ang atong gituohan nga si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Amin ba ta dinhi? So, isip mga Kristohanon ato ginparugan nga siya mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Nga kining pagtulun-ana dili binuang alang kanato. Atong marugan kini nga pagtulun-an para atong masinati ang mga kahibulungang butang nga ipadayag sa Ginoo alang kanato nga nagsalig kaniya. So, nagtinanan kini og pagtuo. Kung nagtinag pagtuo, magkinabuhi ta o ato ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Ato may baluan nga ang pagtuo mao ang makapahimaya kaniya. Mao nga atong ipalig-on ang atong pagtuo sa Dios. Kay pinagi sa pagtuo makapamuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi. So, ang tang usab nagsumikad sa pagtuo sa Dios kay dili makapamuhat ang Ginoo kung kulang ta og pagtuo. Pero sa ato karon, natay pagtuo kay nang sa simbahan. Kay wa ta nagsimba, so mura og lisod ang atong lisod pilingon ang pagtuo karong adlaw kung wala ta dinhi sa simbahan. Kini nagpadumdum o sa kanunay kini nagpadumdum nga atong pag-respond sa Ginoo nagdepende sa atong pagtuo. So sa atong pagsimba matag adlaw nagdepende kini sa atong pag-respond sa pulong sa Ginoo. Kung atong gihatagan kini og dakong balon sa atong kinabuhi, muna bisag unsa pa mahitabo, bisag walay capability, bisag magulan, musimba kita kay ato kang givalue ang kini ang gingharian sa Dios. Dili ta sulod sa balay sa Ginoo nga mao ang simbahan kung wala kitay pagtuo sa Dios. So kung asulod man kali sa lagmar tingali or di kita palahutay sa pagsulod o pagsimba sa Ginoo. Sa mga magtotoo, ang balay sa Dios mao ang atong kinabuhi. So dinhi naglibot, nagtuyok ang atong kinabuhi sa balay sa Ginoo. Kaya dili nato mabati ang iyang pulong nga maoy nagpalig-on sa atong pagtuo sa atong Amahan nga tuwa sa langit. Pinaagi kan sa Kristo, mao nga gimahal pag-ayo ni Kristo ang balay sa iyang Amahan nga mao ang templo diha sa atong ebanghelyo karon. So ingana ka importante ni Ginoo sa Kristo ang simbahan, ang iglesia. So, kinahanglan nga ato sa mabatunan ang pag-value, paghatag o kini ang dakong gibukaton ang simbahan ng atong iglesia. Ato makita sa itong ebanghelyo kung unsa kasuko si Ginoo sa Kristo sa mga tao kaya mga binuhatan nga ilang gibuhat ngadto sa balay sa iyang Amahan. We can see that how Jesus loved the house of His Father. So, kaya kita mga sumusunod ba ni Kristo, so atong mabatunan usab kining iya gibati nga kahingawa sa balay sa iyang Amahan. So ang atong gospel karon, when he saw there in the temple, he found people selling cattle, sheep, and pigeon, and also money changers sitting at their table. So he made a whip from cord and drove all
the animals out of the temple, both the sheep and the cattle. He overturned the table of the money changer and scattered coins, and he ordered those who sold the pigeon to take them out and said, "Stop making my father's house a marketplace." So, ato sa makita diha sa atong ebanghelyo nga ang katurang mga kiniang mga mananap, mga table sa mga messenger ang iyang ipang dintuan, ipang abot, ipagawas. So wala diya sa atong Biblia na naghisgot nga ang kato sa mga tao nga naghimo nini iya pong ipanggatos. Kini nagpasabot nga nahigugma ang Ginoo sa mga tao nga makasasala. So ang iyang lagutan ang atong mga sala, dili ang mga makasasala. Sa muna ang atong kasak ng Ebanghelyo. And verse 17 says, his disciple remembered that the scripture says, "My devotion to your house, O God, burns in me like a fire." Ang akong pagmahal sa imong balay, O Diyos, nagilaab sulod sa akong kasing-kasing. Sama sa kalayo. Not just a simple love. Pagmahal, dili na kuno simple nga pagmahal ang gihapakita sa Ginoo. But it is zeal. Unsa man ning zeal? Zeal means dedication or enthusiasm for something. So, enthusiasm kanang madasigon. Kanang naakay kini ang eagerness sa pagbuhat niini, sa pagtinguha niini, o sa paghigugma niini. So, if you have the zeal, you're willing, energized, and motivated. So, kung nakay zeal sa atong kasing-kasing, so wala tayo ka-gana, energized, kanang kadasig, kabaskog, o motivated, kanang madasigon kay ka. Kung ano kay zeal sa balay sa Ginoo, madasigon kay ta simba panahon sa Domingo. Pares ka na kung nga mura ning balay ang simbahan. So, ada-ada na kaya din simbahan. So, hinaot nga ka na zeal, dili na mawala sa among kasing-kasing. Mao nga ginahimo ni Jesus ang pag-abog niya sa mga baka, mga karnero, mga tukmo, bisan sa mga lamisa, sa mga money changer, iyang gilituan because he has zeal of the Father's house. Kung givalue pag-ayo ni Kristo ang balay sa iyang amahan, kita isip sumusunod ni Kristo, mausab unta ang naa sa kasing-kasing ang zeal of his Father's house. Kini atong tiguman karon. Unsa ba ka importante ang simbahan sa atong kinabuhi? Isip ba nga lumulupyo sa imong unsa ka importante ka kanato ang simbahan, ang iglesia. Sa atong tag sa kaugalingon, kita nahibalo kung unsa nga level ang atong paghigugma sa balay sa Ginoo. It can be measured how we participated in the activity of the church. So kung atong i-rate ang atong kaugalingon ka, kung 1 out of 10, ang 10 pinaka taas na score sa atong paghigugma sa iglesia, asa pagkatada na? Diya pagkatas 9 or 8? Kung kita aduna sa atong kasing-kasing ang pagbalyo sa Ginoo, sa gingharian sa Dios, so kalangkitan ni kita sa 8, 9, 10. Diya kita kay Kristo mata kanunay dayon naghimo mata sa atong kabubuton. Pero kung ang atong rate diha lang sa mga 2, 3, ako hindi na di simba. Wala talaga kinahanglan kay Ginoo. Kay moro man ang atong grade.
mo ko natong response sa atong pagtawag sa Ginoo kanato. So magdepende sa atong kasing-kasing o magdepende pod sa alima nato sa pulong sa Ginoo, pagtisok sa pulong sa Ginoo sa atong mga kasing-kasing. So depende sa ato kung yung sa nato pagpalig-on, pagpatambok ang atong espirituhanon nga bahin sa atong kinabuhi. So, as I said, ang pagpabuhat sa Ginoo nagdepende sa atong pag-response sa Kanya. Okay, what is important or importance of the church to the Christian sa atong mga Kristohanon? So, kung ikistigan o tanaw sa Google, ang kaning Google kay kung kini ang kinatibukan ba universal nga aplikasyon or universal nga perception mahitungod sa simbahan. So imo dito nga church can also play an important role in community cohesion. Sa man cohesion? Cohesion. So cohesion means action or fact of forming a united whole, panaghiusa. So ang simbahan adunay kini ang rule nga gihuptan para ang tanang katawhan sa kalibutan magkahiusa, adunay pagsinabtanay. So Christian believe that the church can be establishing force for good in the world that is increasingly unreligious. So, kita nga mga Amerikanan, sa gigon ko lang diha nagsugod ang atong kaintang sa atong komunidad. So, kung atong mga anak dili nato dalon diha sa balay sa Dios, munang mahitabo ning mag-increase ang unreligious. Pero kung sa kanunay atong idala atong anak diha sa balay sa Ginoo sa matag Domingo o bisan sa pagpanagsimba kanunay atong idala atong anak diha sa balay sa Ginoo, madako sila nga napuno sa pulong sa Ginoo ug nagtuota nga ang pulong sa Ginoo dili mo labay na itong akawag kundi magapabuhat kini matag adlaw sa atong kinabuhi. So sa ilang pagdako, kita ko usab ang ilang pagtulun-an sa pulong sa Ginoo. So muna nga ang iglesia mo'y mugiya ni mga bataan nga mahimo silang matarong nga puno sa kaalam sa Dios. The church can support people who are going through difficulties, whatever background they may come from. So, ang katong nagtalisod, una sa mga problema, so, makomfort ang ilang kaugalingon diha sa kiniang simbahan. Kay ang pulong sa Ginoo gamhanan. So this is universal role of the church for us. But for us as individual, kita karon mga higugnon, mga parishioner ni Cathedral of Christ the Redeemer, unsang simbahan sa atong kinabuhi. So I believe that the church help us strengthening our weaknesses, and these weaknesses will lead us in moving away from the church. So sa matag-usa nato adun tay mga kahuyangon. Dili sa tingali ta tanan nga walay kini ang kaning strength kanunay ba? Walay kinaiya nga wa gid tay kan murag tanan gid nga wata kini ang ligon ta. Nagay mga parts kung kinabuhi nga huyang kita. So mo ni ang pagitaon sa atong kontra nga sa kahuyang. So kinahanglan nga atong
susi ang atong kaugalingon kung asa tahuyang. Pari bitaw sa boxer ko nga kung minus ang pagsumbag sa iyang ulam, so iyan ang praktison. Kaya ang iyang pundasan dito sa papapaw sa wala para maigo siya, di siya knock-out. So, kita usap kung asa ta minus o atong kahuyangon sa atong kaugalingon, ato ng palig-unon. Kaya wala may imposible sa Ginoo. So ato ng palig-unon, kaya yawa kanunay naglangtaw kung asa ta niya tirahan. Kung huyang ta, labi na sa mga minyong nga lalaki, kung huyang ta diya sa mga pagtanaw sa atong palibot, magkakita ta og mga tawag nila og kiniang mga mamords. So kinahanglan nga likod ta niya na, makalapag sayo sayawan ta diya. Dita magwan, dita matandog, tungod kay dikon man ta. Muna ang atong sa mga lalaki, sa mga lalaki. Pero sa mga babae, sa mga asawa na diapon na sila yung mga kahiyang ng diapon. Okay, so katong mga matso sa tiyari, ilan ba na? So kinahanglan ato ng diapong pahingos paninguhaon nga dili ta matandog nga ng mga weaknesses atong kinabuhi. So kay weaknesses isa gini ang hagit sa atong kinabuhi. Unsahon na nato pag strengthen kay diya sa Episo 4:27, neither give chance to the devil. So di nato tagaang lugar ang yawa nga makasulod sa atong kinabuhi. Kana pinaagi sa atong pagpalig-on sa mga tataluyahon sa atong tagsa-tagsa na kinabuhi. So, muna importante ang simbahan sa atong tagsa-tagsa na kinabuhi. So, kinahanglan nga atong aninaw kanunay ang kiniang dala sa iglesia sa atong kinabuhi. Na kung wala ang iglesia, wala tayo mahimo. O diya sa atong gradual verse kaganina, natingon diri nga kay gihigawa pagkayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod ini gihatag niya ang iyang anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhi tayo. So muni ang atong final goal sa atong kinabuhi. Diha lamang sa iglesia makabaton ta sa salvation sa kinabuhi dayon. So muna ang atong prime goal ang kinabuhi dayon. Kaya dili lang pangkaron ang atong kinabuhi, kundi ato sa dagan ang pagbalik sa Ginoo na mao ang kinabuhi dayon. Lastly, karong panahon sa Kuresma, ato tang mabalik lang taw ang importante sa iglesia sa atong mga kinabuhi. Isip si Kristo mao ang ulo sa iglesia, mudul ta kaniya o mahimutang kabahin sa iyang lawas. Dili lang panahon sa Kuresma kundi sa tanang budlo sa atong kinabuhi. Atong tinguhaon ang pagduol sa iglesia. Sama nga si Ginoong sa Kristo nagtinguha alang sa balay sa iyang mga may buntag.